Nagpahibalo karon ang City Transport and Traffic Management Office nga lauman ang mas huot nga trapiko sa mga sementeryo karong moabutay nga undas itandi ni adtong miaging tuig. Matod ni City TMO Head Junicio Abude nga mas daghan ang behikulo karon sa dakbayan, ilabi na nga daghan usab ang nalubong sa nagkadayang sementeryo dinhi sa syudad. Prangka nga pagkaistorya, dili nato ma-experience ang pagkaluag nga naman musamuta kagot nga naman sa 1 year pila ka ang niabot diha sa mga memorial, pila ka parinti na pud ang mo bisita karon sa memorial, pila na pud ka kada tuig, pila ka sakyanan ka ang nadungag mo nang ningo nga nga to da imagine sila nagtarong but dili mi maka-assure nga muluag ang atong traffic dili sama sa una. Mas kung sa tanon ako kuan nga pa mas mo worse pa or mo grabe pa. Hangyo ni Abude sa publiko nga kung mahimo, likayan usa ang pagdala og pribadong sakyanan sulod sa sementeryo aron dili makahatag og perwisyo sa ubang katawhan nga anaa usab sa sementeryo. Hinuon gipaniguro ni Abude nga muhatag kini og traffic advisory sa nakadayang sementeryo alang sa ilang ipahigayong rerouting alang sa mas hapsay nga dagan sa trapiko. Kasama mo sa balita, Radyo Man Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak, RMN.